Ang sambingay mahitungod sa kambira. Mateo Kapitulo 22, 1-14. Nagtudlo pag-usab si Jesus kanila pinaagi sa sambingay. Mingon siya, ang paghari sa Diyos sama sa nahitabo sa asa kahari nga nagandam og kambira alang sa kasal sa iyang anak nga lalaki. Kisugo niya ang iyang mga sulugon nga togon na ang mga dinapit. Apan mibalibad sila, kisugo niya pag-usab ang uban pa nga mga sulugon. Mingon siya, ingnan ninyo ang mga dinapit nga naihaw na ang akong mga bakaog, ang uban nga mga mananap nga akong gipatambok og naandam na ang pagkaon. Busa paanhiya na sila. Apan ang mga dinapit wala magtagad. Ang asa miadto sa iyang uma, ug ang asa sa iyang negosyo. Ang uban, gidakap nila ang mga sinugo sa hari, gipasipadan nila og gipatay. Busa nasoko pag-ayo ang hari. Kisugo niya ang iyang mga sundalo nga pamatyon asab ang nagpatay sa iyang mga sulugon ug sunugon ang ilang lungsod. Anya gitawag niya ang iyang mga sulugon ug mingon, ang kambira sa kasal sa akong anak andam na, apan ang mga dinapit dili takos nga mutambong. Busa adto na lang kamo sa kadalanan nga naay daghang mangagi ug dapitan ninyo ang tanan nga inyong matagbuan. Nang lako ang mga sulugon ug nangadto sa kadalanan, ug ang tanan nga ilang natagbuan, maayo man o dautan, gipangdapit nila. Ug napuno sa mga dinapit ang hawanan sa kambira. Anya misulod ang hari kay gusto niya nga mahimamat ang iyang mga bisita. Didto may nakita siya nga asa katawo nga wala magsulob ug bisti nga alang sa kambira. Busa mingon ang hari kanya, higala, nganong nakasulod ka dinhi nga wala magsulob ug bisti nga alang sa kambira. Apan ang tawo wala gayud mo tingog kay wala siya ikatubag. Anya mingon ang hari sa iyang mga sulugon, giposan ninyo ang iyang mga kamat ug tiil ug ilabay sa gawas didto sa kangitngitan. Didto magilak siya ug magkagat ang iyang ngipon. Anya mingon si Jesus, daghan ang gidapit sa Dios sa iyang gingharian, apan dayotera ang gipili nga makasulod.